Welcome back mga kajadisi sa atong sambingay sa Kristohanon, mga minugbong storya nga adunay dagkong mga lesson nga makuha nato ug ma-apply sa atong kinabuhi. So kining atong channel day alang sa mga baguhan, nag-upload kita og mga storyang Bisaya, mga sambingay nga daghang mga lesson nga tumakuha unya pwede gyud kay nato ning ma-share sa atong kaubanan sa church, especially kung ikaw usa ka magwawali o nagdala ka sa pulong sa Dios, mag-share ka sa pulong sa Dios, mas nindot yun nga ato ang saktan og mga storya, mga sambingay ba, aron nga mas ma-atensyon ang mga tao ug makuha gud niya ang lesson sama sa panahon ni Jesus nga nigamit siyang mga sambingay. So kini atong channel puno gini og mga storyang Bisaya, daghan natang na-upload. So kung bago pa kani nga channel, ayo kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong umaabot nga mga sambingay pa. Okay, so dita maglangan sa atong istorya karon. Alang kini sa mga Kristohanon nga anaa pa gyud nagpabilin pa gyud sa pagkalimbungan, pagkabakakon ug pagkatikasan. Okay, para makuha nimo ang lesson ini hopefully nga matapos nimo igsoon. Usa ka adlaw niya na dunay usa ka tawo nga nang scam siya kanang bitong investment mga igsoon. So daghan kayong ni-invest, daghan kayong nisulod atong investment. Unya siya ang gadala. Karon pagkadaghan na yung ni-apil may igsoon, gi-stop niya. Sa laktod nga pagkasulti, naka-scam sa og pila ka milyon nga iyang na-scam sa mga tao. Iyang linimbungan ba ngadto sa mga tao. Supali niyang lipaya. Patawag siya mga barkada, naglibre siya, iyang mga pamilya. So nasyak ni mga barkada, hasta iyang mga pamilya, mga silingan, kung anong nikalit siya og ka daghan og sapi. Sa laktod nga pagkasulti, nasusi nila mga igsoon nga nakapanglimbong di ay kadtong mao nga tao. So niabot sa punto nga gibiyaan siya sa iyang mga barkada o niya hasta iyang pamilya, mga silingan, wa na musalig niya ug nadaot gid ang dungog sa iyang pamilya. Baling sukua sa uban niyang mga pamilya ug gibiyaan siya mismo sa iyang asawa ug sa iyang mga anak. Gibiyaan siya nga nag-inusara mga igsoon og mibati siya og grabe nga kaguol, grabe nga kahadlok ug di na siya makatulog og tarong. Unya niabot ko sa punto nga nahurot tong tanan nga iyang linimbungan, daw nawala gyud ang tanan. Nahurot ang iyang linimbungan, hasta iyang pamilya ug nawala pa gyud ang iyang kalinaw. Busa niabot sa punto nga na frustrated gyud siya sa iyang kinabuhi tungod ra gyud sa iyang linimbungan. So nakasulti sa migsoon, sa katapusan miyon siya napahimuslan man tuod nako ang kong linimbungan, kadyot lang, pero ang gibalo sa Dios kanako mao ang kabug-at ug ang nawala na kong tanan nga pamilya ug ang kalinaw nawala pud sa akoa. So dinhi lang ta kuto maigsoon sa mao nga storya karon. Mao ni ang realidad o mahitabo sa tawo nga anaa gyud sa pagpanglimbong o nagkinabuhi siya diya sa malimbungon nga pagkinabuhi, no? Matud pa sa Salmo chapter 5 verse 6 nga gikasilagan o atong tan-aw na Salmo chapter 5 verse 6 sa diri, gilaglag mo ang mga bakakon, gisalikway mo ang mga bangis ug limbungan. Igsuon ko diya sa Ginoo, kung magpabilin gid ita sa espiritus pagkalimbungan, dili madungog ang atong mga pag-ampo sa Ginoo. Kay nganuman niyon sa diri sa maong bersikulo Salmo chapter 5 verse 6 nga gisalikway niya ang mga bangis ug ang mga limbungan. Syempre, kung muampo ta, wala na gyud tubag ang atong pag-ampo, wa na gyud kaayuhan nga moabot sa tuwa. Gani niyon pa ang panultihon 20 bersikulo 17 nga ang imong linimbungan kapahimuslan mo sa makadyot, apan sa dili madugay may sama kini sa balas diha sa imong bakba. Buot pasabot igsuon nga mahimo tang dili produktibo sa atong kinabuhi kung kita nagkinabuhi diha sa pagkalimbungan o pagkabakakon. Okay? Unya kini manggong pagkalimbungan maigsuon o pagkabakakon o sa English pa na cheat, no? Pag cheat nato, mao ni makadaghan sa kasamok. Nganuman nga makadaghan siya sa kasamok. Example, ikaw bana o ikaw asawa nang limbong ka sa imuhang
pika sa kinabuhi, imong asawa ba o imong bana nang limbong ka, do na kay lain nga giring-iringan, unya wala ka magpabalo. Okay, so wala ka kasakpi anang una, pero nasakpan ka diha niabot ang grabing kasamok sa iyong pagpuyo, ug niresulta pa kini sa daghan kay pamilya ron nga nabungkag, na broken family tungod ra sa pagpanglimbong pamakak sa iyang pamilya. Unya kini pagpanglimbong pud mga igsoon, resulta po kini o grabe nga kabugat sa kinabuhi. Tanawa tong mga istorya sa bingay. Sadyang nabalaan siya sa iyang masilingan, pamilya o gala, gibiyaan siya. Gibiyaan siya nag-inusara. So ang ending, grabe ang iyang kabugat, grabe ang iyang kasubo. Wala siya tarong tulog, wala na siya kalinaw sa una-una tungod kay gibiyaan sa tanan kay ngano man naulaw ang iyang pamilya sa dungog, nadaot ang dungog tungod sa iyang pagkalimbungan. So gibiyaan siya. So muna grabe ang kabugat nga niabot sa iyang kinabuhi. No? Kabugat niya tapos ang lain pagyud nga consequence sa pagkalimbungan mo isuon is kining grabe gyud, magdubli-dubli gyud ang kasamok, no? Magdubli-dubli yung kasamok. Unya wala kay mapahimuslan sa imong limbungan. Tanawa tong nahitabo niya. Nahurot ra gihapon ug wala siya napahimuslan, no? Mas siya pay gipahimuslan sa maong espiritu. Nga grabe wala nun siya kalinaw, wala siya tarong tulog, ana igsuon ang samputanan sa tawo nga limbungan. Okay? So hinaot nga nakakuha tag lesson ini nga sa kinabuhi dapat gyud maging honesta. Kay kung honesta dili ta limbungan, dili ta bakakon, ang honest manggod nga tawo mao giniiblas pag-ayo sa Ginoo. Okay? So kani magong limbungan ta, okay? Siguro kapahimuslan nimo malipayon ka nang una, pero munay giingon lagi sa Biblia nga sa unang higayon malipayon ka, pero sa dili madugay ang imo linimbungan may sama na og balas ana sa imong baba. Okay? So giulagway niya may sama na nagbalas. So wala gyud taong ni kaon og balas, pait. Pud pasabot ba magkapait ang imong kinabuhi, ang kahimtang nimo magkapait sa unahan, no? Tanawa tong nitabo sa mga sambingay, nagkapait, nagkadili maayo ang iyang kahimtang sa unahan. Inana ang konsekwensya sa tawo nga limbungan. O di ba? So mag-agulo gud siya, mag-antos gud siya. So kung kita usatas naka-experience niini, simpre makarelate gud ta niini nga di gud maayo ang samputanan kung manglimbong ta. No? Kung nakatikas ta, nagpahimuslan man to nato, pero kawalo ka, kuhaon ra pud sa Ginoo na pagbalik ug mas grabe pa gyud ang iyang ibilin sa tuwa, no? Mas grabe pa gyud ang pag-antos nga iyang ipapas-an sa tuwa. O inana kabugat ang consequence sa espiritu sa pagkalimbungan. Munang igsuon ko diha sa Ginoo, dili ta magpahaylo, di ta magpadala sa espiritu sa pagkalimbungan. So dapat aduna tay baruganan, aduna tay tindugan gyud nga kamatuoran nga dili ta magpahaylo sa espiritu sa pagpanglimbong, pagpamakak o kining pagpangilat, pagpang-scam. So dapat dili nato na ikinabuhi. Kay sigurado ko kay ang Biblia nagaingon mag-antos gyud ang tawo nga magbuhat niya na. Okay? So ngano mang mag-antos siya tungod kay isalikway siya sa Ginoo, sa isalikway sa Salmo chapter 5 verse 6, isalikway niya ang mga tawong limbungan. Tanawa na. Unya laglagon niya ang mga tawo nga bakakon. So siyempre maani gyud nato ang atong gitanom. Kung unsa imong ipugas, grabe gyud na og ani pod nga dili mayo. Kung di mayo imong ipugas, pertindaghan ang bunga pod nga di mayo moabot sa atong kinabuhi. So dinhi lang ta kutob, hinaut ko nga nakapulot ta og mga lesson ining maong sambingay karon. Unya ato pong ma-share, atong i-share ni nga video para daghan pod nga makadungog o makalikay sa espiritu sa pagkalimbungan. Daghang salamat, o pwede po kamo tan-aw nini nga sambingay, i-click lang ni dikta, buplera ni, daghan po ka makatunan nining maong istorya. Salamat o God bless.